RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babay nga taga Usami City nga tumatatampo nagdasingan nga Kathleen. Day, Kathleen, naabi ti bagong nga classmate. Mao pa day? Unsa man na, babay? Lalaki, uy. Unya gwapo, day. Unya ano imong kung kisultian na? Oh, walang. Aron may baho ka ba? Basta nunyag makalitan ka, hindi ka kita ni mo niya. Kalitan ba, uy? Tana, uy. Manood ka sa tong room. Asa man nang bago na tong classmate ba? Kana, good, oh. Kana na astaplin ba? Wala. Tay, dilingis siya din hinay. Iwo mo sa kitudlo, uy. Oh, uy, hala. Nitutok siya ni mo, day. Good morning, class. Ayaw pagtalo, uy. Basi basuko, no? Good morning, sir. Itaro na ko naglingkod, diha. Kinaan tong instructor, uy. Ay, salamat. Vacant na gid ako. Makarelax ko kamay. Hi, miss. Uy, ang amo ko pag umakas ni. Wag ba ko maka-disturbon mo? Ha? Wa man. May tuyo ka? Gusto ko makikila-ila ni mo. Daghan ko naila-ila gani ha. Pero ikaw pa. Nakaila na maguguni mo. Ikaw man si Vic, di ba? Nagpaila biya ka ganiha. Mao lagi. Akan si kay ko nimo. Nakaila ka na ako pero ako makaila nimo. Ako day si Kathleen. Wow. Nice name. Miga ta ha? Sure. Ang haba ng hair mo, day. Lunsa ka, Sa tanang mga babae din, hiday, ikaw rin dool ni Vic. Diha rin siya makiksuod ni mo. Mura ba, og, na is something? Uy, saba, uy, ikaw no. Dootang kikaguna-una, uy. Gusto ra nga makig-amiga si Vic na ko, uy. Kat, mag-snacks ta na. Ayaw lang, Vic, uy. Okay ra ko. Sige na ba? Ay, good ko balibari. Good. Mura man hinutag, dili amiga. Sige na lang, uy. Imo kong ihatod sa amo, ah? O Kat, Nga naman. ganahan lang ko. Ikaw raw magod ang close kayo na ako. Sige na ha. Aron sa ba makadungdung ko sa inyo? Kuan, Vic. Ang anong day? Masuko ang imong uyab? Ha? Uyab ka dyan. Ako'y uyab, uy. Oh, wa man di masuko kung ihatod di ka. Sugot na lang gud nga ihatod ka na ako. Uy, day, grabe na lagi mo ka-sweet ni Vic, no? Inig-snack, magkuyo gid mo. Unya, iya pa yung kang ihatod sa inyong bay. Unsa man, uyab na mo? Ha? Dili, day, uy. Mulimod, pag na siya, uy. Tugaan na lang ba? Unsa man, uyab na mo ni Vic, sa? Katawa ra ba ay? Kasi may dili wag katawahan ni mo, uy. Mamagos magid ka. Dili lagi taon mo uyab si Vic, uy. Friend rami. Kat, ugma ba? Valentine's man. Nga, wamtay klase. Manuroy ta ha? Asa mo ta manuroy? Dini lang gud do sa ato. Mangita lang tag lugar nga dili kayo samo. Story lang gud ta. Sige. Nintuta ko din eh. Lagi, nindot kayo tanahon ang mga langgam nga naglupad-lupad. O, bugnaw po kayo ang hangin din eh. Vic, gitutukan mangod ko nimo. Kat, may isulti lang unta po nimo. Ayaw lang kasuko ha. Unsa man na? Sa una pa unta ni gusto na kong isulti nimo. Pero nahadlok mo gud ko. Basig masuko ka ba?
Unsa man rin ang imong isulti nako? I love you, Kathleen. Vic, Muna'y tuod, Kat. Sa una ko ba lang pagkakita ni mo, may lahi na ko nga feelings ni mo. Oh. May chance ba ko, Kat? dili man kalisod higugmaon ba? Kay buotan man ka. Ang ako lang nga, gusto ko mahuman sa kong pag-eskwela. O na ko musud ng uyab-uyab. Parehas bito da nga nangandoy nga mahuman. Sige lang gud. Bisan og uyab na ta, dili lang gud nato pasagdan ang atong pagtuon. Vic, Sige na ba? Sugtan ako ba? sige na lang, uy. Oh, O Vic, uyab na ta. salamat, Kat. Ngawagin ko ni mo patusag dugay. I love you, Kathleen. I love you too, Vic. Imo na din ang uyab ka ng laki nga magsigig hatod-hatod ni mo, Kathleen. O ma, Ay, bantogra. Bantogra nga sweet kaayo mo. Ako nak. Wa man ko'y pagsupak nga nag-uyab-uyab ka. Kay sakto ka naman sa edad. Ang ako lang nga humanagid in taon ng imong pag-eskwela, ha? ayaw ka bala ka, ma. Maning kamot ko nga mo graduate gyud ko sa college. Dali aras panahon, Kat, sa? Adlaw na lang ang atong gipaabot. Graduation na nato. Maugid, Vic. Dali ra gyud kaayo ang panahon. Kuyogi sa ubi. Asa man ta? Nalang ko'y atuon. Kuyogi lang ko. Wa na ba tay tarong kayo kong klase. Kay hapit na nga atong graduation. Kuyogi lang ko. Ha? Kadiyot ra ba ta? Ubalik lang dayon ta. Sige. Vic, nga nanonood ba tayo ng kwarto, uy? Magunsa mo ta din eh. Kathleen, Vic, ayaw. Kathleen. Dili pa ko andam. Dugay-dugay na tang nauyab. Ug adlaw na lang ang atong gipaabot mo graduate na. Vic, Pila ka tuig nga ako kang giampingan. Bisan case, wala na ko buhatan nimo. O nung ayaw ko balipari. Ay, kadlok. Di mo gumawa nimo. Iglupaw nga dili di ka pilawangan. Vic, Kung tinuod ka na higugman ako, anda mong itugyan tirin ako ang imong pagkapapay. sige na lang, uy. Kenapa? Anya, sa may plano ni mo ron nga, humana magkitag eskwela. Parehas na mo. Mangita sa trabaho. Ugat. Kung naanaw niya ko'y nindot ka trabaho, magminyan na ta. Kana ba? Happy na kung imo na kong kalimtan. Ako na rin ba natugyan ni mga kong pagkapapay, no? Dili na mahitabo, Kathleen. Kay mahal, kaayot ka. Ikaw lang magbahay sa akong kinabuhi. Salamat, Vic. I love you. I love you too. Sa pagkakaroon, nagpabilin paghihapong ligon ang among relasyon ni Vic. Og nagplano nami nga magpakasal. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og ato na ilimbathan. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako di si Dexter, hingkod ang pangidaron, og taga Bulak, Dalagit, Cebu. Punto medikal kini akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dexter, doon ako'y lakaw. Importante kayo. O, paliho ko be. Ikay sa'y panguha og bani sa saging para ilawog sa atong kabaw, ha? Opa, Para sa atong tulog ka kabaw, ha? opa, May saging tubaonon dito sa atong uma
dapit sa may sapa-sapa, apila sabto. Kay guwang naman to, ha? Opa, Sige, ato na ko. O gamita tong akong sundang. Ya, paghinay og gamit sa akong sundang, ha? Kay hait, baka ito. Ha? Sigihan kog baed na. sige pa. Ma, hain itong sundang ni Papa? Nalimot mo kong pangutanan niya. Nakalakaw na hinoon siya. Eh nga ba nangita ka man sa sundang ni Papa di mo, oy? Ako'y manguhag bani para sa atong tulo ka kabaw, ma. Kay doon na may lakaw ko na sa Papa. Oo, nangananghin sa tunako. Nya kita ka sa sundang niya? Ay, sungas ilam sa silong. Ano naman to niya ibutang permi? O, ma. Unsa man ka? Di ka pa kuyog na kumanguhag bane? Ay, ako na lang, ma, uy. Makaya ko rin eh. Ay, balik-balik ka og dili kaya. Di magtinapulan nga dunganon yung pasan. O, ma. Sige, ma. Kaon saan ako sundan ni Papa sa silong. Yan na. Nakakuha na ko bani. Dali akong nahuman og pamuto sa saging kay hait mag-isundan ni Papa. Ako ni pasaanon ang og itapok na ako dito sa dapit sa Maydan. Usa na ako pasaano padung sa ano. Aron makakaon ng among kabaw. Kutas. Kalipungon man ko sa kutas. Wala magapaw ng akong pananaw. Pero kailangan papasaan ko ni pauli sa amo. Aron malawgan na akong among kabaw. Sugdan ko ng paghakot ng bani. Tasa. Nag-abot ang akong ginawa. Huwag naghuot ang akong dugan. Hutas akong dugan eh. Dexter! Siya naman kundi ka din eh. Oh, hoy! Naman ka! Kikutasan ka magumayo! Laba, aliso ko ba ginawa, ma? Naunsa? Ay, kikutasan nagmay ganina. Nag-abot ang ginhawa nga naghakot sa bani sa saging. Agoy, di na nita kasugo ni mo aning kalakiha, Dexter. Kutasan naman ka bisag manguha lang og lawg sa kabaw. Huwag ito lang ko tuyo, pa. Ambot yung kalit lang to. Oy, anemic matingali kang bataa ka. Ha? Ako? Anemic? Kasukaon man ko. Yan naman eh. Dangtan o pila kasi mana sukad itong naghuutang akong dughan, umayo. Karon lood na may noon ang akong ginawaan. Ug niya na sa mga akong pagpanglipong. O, Ma? Ma, tabang ma! Kalipungon ko! Anad man ang tako magtrabaho sa bukid kay magwan-uban man ko sa kong papa sa uma. Pero ambot ba? Ambot to nanguha ko og bani sa saging para ilawog sa akong kabaw. Huot man kay kakong dughan adto. Ug dangtan og pila ka adlaw sukad adto. Luod na mahinaw ng akong ginhawaan. Ug malipong ko. Ug unya, Patambal ta, Dexter. ha? Sa doktor pa? Dili. Sa tambalan nga binisaya. Unsa? Kay, murag nagduda ko ng imong gibate ronda. Nga unsa pa? Ang tambalan na gyud mo ay makatubag ana. Mao nga hala pag-ilis. Magpatambal tag binisaya. Ha? Oy, nakasa ka man dong. Ha? Nikinsa man ko nakasa iya. Sa mga engkanto. Unsa? Sa mga engkanto? Daan pagyud lagi ko. May ragyo ka nang gidati ka din sa kanang tambalang binisaya, Dexter. Maayo gani kay dili pa kaayo makagrabe. Madapan ighangyo. Ha? Nga naman. Hangyo na to ang mga engkanto nga pasayloon ka lang nila. Kung may buhaton ka gani sa mga hilit o hilan nga dapit, kanang mga dapit nga layo sa mga tao ba?
Manabi kagyod kay naa na sila diha. Ay, kuan, nagsugod ng iyang gibati dihang gisugo siya sa pagtuba sa guwang nga saging sa may sapa-sapa iya. O gipakuha og bani lawg sa among kabaw. Oh, posible. Dito ka makasa og engkanto maong mangayo tagpasaylo. Oo, sige iya. Hangyoon ta silang pasayloon na lang ang akong anak. O, unsa may atong buhaton, ha? Ay, maghard lang tag manok Bisaya. Oh, manok Bisaya radi ay iya. Oh, sige, sige. Maghata og manok Bisaya sa mga dili ingon nato iya. Aron pasayloon na nila ang akong anak. Manakop kog manok Bisaya sa amo. Ay, may manok Bisaya ko diha, Pedring. Ha? Ana na lay bayre. Unsa? Unya, kumusta gimong pamati nga napatambalan ka ditong papa ni Mas Binisaya? Murag wa may epekto ma. Di ko mutuwag tong tambalan nga mong giduol ni Papa eh. Balain gid siguro kung kibati kung nganong musugmat-sugmat ning paghuot sa kong dughan. Hay, kung mao ka na, unsa man yung kaday ng imong gibati. May sakit ka kasing-kasing, Dexter? Unsa ma? Naglibog gyud ko kung naunsa ko. Wa pa sabi makaadtog doktor gyud aron magpa-check up tungod aning COVID kay mahadlok mahinuon ko. Mahadlok mi nga madto sa ospital aron magpa-check up kay basin og ma-COVID na hinuon ta. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Adto nagpasaan kog bani sa saging para lawg sa among kabaw. Dito po nagsugod sa paghuot kini akong dughan. Bawal na ba ko nga mangalsa og bugat? Ikaduhang pangutana. Dangtad og simana human adtong makuot ang akong dughan, magluod naman hinuon ang akong ginhawaan. Kasukaon ko og maglipong. Unsa man nga sintomas? Anemic ako? Ikatulong pangutana. Nagpatambal ako nini sa tambalan nga Binisaya. Ug matod sa tambalan nga nakasa kuno ko og mga dili mo nato. Gipahad mi og manok Bisaya. Apan wa may epekto? Mutuo ba mo anak, Dok? Ikaw pa to katapusan. Musuol raman ang paghuot sa akong dughan nga maglisod kog ginhawa. Di man hinuon permanente. Sayon ba ni nga may sakit ko sa kasing-kasing? Pila masab kay gasto kung magpa-check up kog doktor ini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dexter. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anian na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga suliran, sa inyong mga kalibog, gumunhap sa kinabuhi. Ako mutabag og tambag og solusyon, muhatag og tubag sa inyong mga pangutanang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga mga problema, pagatambagan ka na sa akong na-miss, nagyod kaayo nga partner nga si Atty. Eileen Bathan. Musta naman ka, Atty.? Dugay nagyod kayo kakita ni Atty. Bathan is because of the social distancing nga atong gi-practice karon as a health protocol tungod lagi na ning padayon nga pandemya sa COVID-19 virus, no? So, klase-klaseng mga pamaagi sa pagpadala sa inyong mga suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o sa among buhatan diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makuhang pagtulunan karon, no? Karong adlaw, worry gives you a small thing, a big shadow. Ha? Mao na, gamay kayo nga butang nga mawuri ka pagkadako ang epekto sa imong daily routine, sa imong activities of daily living. So, don't worry, be happy. Ha? Bisag maay mga problema, kaya mo gawin taong may problema, smile lang yun ta. We must know how to dance with the music. So, gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association,
daghan naman sa itong mga kaigsunan na nabakunahan, especially katong parehan ako nga frontliners, mga health workers, no? So ako ay ikatambag ninyo nga mga after mga 1 to 2 days nga human mo na bakunahi, mo resume mo hinahinay og exercise, no? Ako bitaw pag human akong bakuna sa COVID, di maarsa gyud nga akong wa nga bukton dito gitupok ang dagom. Sakit pero gihinahinay lagi na akong move kay og di po nimo i-move di na mo circular ang dugo. Nga murag maka kuan sa ka og kanang murag di maminaw murag kag kasukaon di ka hinutang na febrile. Unya mo kuan sa ka kanang daghang lagi gipang mo lagi. Di daghang kang dili mayong gipang mo kung dili ka mag-exercise. So, mag-exercise lang yun ta, no? Bahala na og kanang naarasod sa bahay kay bawal malagi ron ng mag ari-ari sa mga publiko nga mga lugar kung mahimo lang. Okay? So, ang atong magdatampo ko ng adlaw si Dexter, 23 years old, taga Bulak, Dalagit, Cebu. Nainom doon, mainom ko ng Dalagit, Cebu. There was one time nga outing mi sa akong mga staff sa ospital. Da ako sa akong pick up, overloaded tingal ito kay daghang kayong mga nursing attendant, mga daghang kay sakay sa akong luyo. Naplatan mi diha sa may Baluod Dalagit, no? So akong gipalista ang ilang mga nga hinaot nga naminaw kamo karon diha sa Baluod Dalagit, mga Barcelo family. Si Rose Nuyad, Quirino Bustamante, Ricardo Alvarado, Iskoy Dibalucos, ug si Honorable Konsehal dia, abot konsehal pa ba siya karon, Emilio Villa Hermosa Jr. Salamat yung kayo ninyo, gitabagan ko ninyo sa pag-change tire, no? Kay kiting looya gina mo, may mga jack, may mga tie rings. Salamat yung kayo. So, this is Mistro sa akong mga kaila sa Kampalad, Dalagit, Cebu. Si Juan Luping Belia, si John Rel o si John Kiven, ha? Mga taga Dalagit, Cebu. Nindot ra ba kayo ng inyong vegetables bread basket diha sa Mantalungon, no? Kadaghan ako nakaana, nindot kayo ng inyong lugar, very green, no? Og basin og matiming sa ning akong i-greet nga mga taga Limasawa Island tungod sa atong 500 years anniversary sa Christianity of the Philippines. Ayong pagpaminaw din ni Ma'am TC Sindo, no? Nga dito mi mangaon pag ngadto na mo Limasawa sa iyang karinderiya nindutas tinuwa ni Ma'am TC. Si Raul Salomon, Berlito Calva, Sam Galvez Espinosa diha sa Limasawa, no? Kumusta naman mo diha? At bang ning Limasawa sa among lungsod sa Sugod, no? Maadjong pagpaminaw ninyong tanan diha sa Southern Leyte, no? So sumasa na bati na to ganina sa drama, ang problema ni Dexter nga gisugo siya sa iyang amahan sa pagkuha og bani, kanang balani sa saging para ilawog sa ilang tulo ka kabaw. Human adto, maghuot na ang iyang dughan. Daghang simana kapin. Magluod na ang iyang ginawaan og malipong. Gipatabalan siya og binisaya sa iyang amahan. Ingon ang mananambal nga nakasala kuno siya og dili ingon nato. Bayran kuno og manok Bisaya. Nagbayad pud sila apan wala epekto ang manok Bisaya. O daghan ko ka-comment niya ng manok Bisaya, no? So ako lang tagsa-tagsaon og tubag ninyo mong pangutana Dexter, no? So unang pangutana ni Dexter, sukad atong nagpasan ko og balani sa saging para ilawog sa among kalabaw, didto po nagsugod nga naghuot kining akong dughan. Bawal na ba di ay nako ang mangalsa og bugat? 23 years old pa man ka Dexter, no? Bata pa ka kayo. 23 years old, no?
So ako ika-istorya, naagoy mga tao nga naay gitawag na tog chest tightness. Murag maghuot ang imong dughan. Murag maghuot. So bisan pa man og 23 na ka, 23 pa ka, dili na to ma-roll out ang kanang gitawag nato og cardiac problem. Simba ko lang, we have to worry about heart attack. No, nabay mga bata pa nga ma-heart attack, no? Pero less ang tsansa kasi idara na. Usapod nga hinungdan nga nung murag maghuot ang atong dughan, kana bitawng naigitawag na to GERD. Kanang bitawng ang atong kinaon, murag mo regurgitate, murag mo balik rin sa atong isupagos, balik sa baba. Unang murag kag makatest, balik sa mga gikaon. Ibis kay mo ditso nga to sa atong istomago, sa atong small ug large intestine, naon sa bahon ng uban nga pagkaon nga mubalik man nga rin sa baba, murag mo kuan ba, mo bounce back sa una pagsulti na kog binisaya, mo basta kay mo balik nga rin sa isupagos, no? Nya makuan nimo nga gitawag ni namo sa among pagtuon sa kanang medisina og GERD, no? Gastroesophageal reflux, kung GERD, no? Gastroesophageal reflux. Another reason nga nung murag maghuot ang atong dughan, Dexter, is kining pulmonary problem, no? Yung bakulag na ba kay pulmonary tuberculosis, na ba kay pneumonia, o kanang mga 50% kanang muscle strain. Mo siguro ito nahitabo nimo sa nagpasaan kag balani, balani or bani sa saging. Ad-aron mo na siya, balo ko na, kay kita ko na sa akong uyuan, mag-ad-ad kay pakaon sa iyang baka pod, no? So, mauna nga, basig na muscle strain ka. Then, one of possible rason is, kining gitawag na itong psychological anxiety for some reasons, no? Because kung anxious ka, taghan kay kag mapaminaw nga mga dili maayo sa imong lawas, no? Magtawag itong mga psychosomatic signs and symptoms, no? Daghan kayong makuan nimo sa imong lawas kung anxious ka. Ikaduhang pangutana, daghan og gidangtan og simana human adto naghuot ang akong dughan magluod na man nga mangluod na manoon ang akong ginhawaan, kasukaon kog malipong, unsa man nga sintomas na, anemic ba ko? Well, mao to akong giingon, atong daghan mga rason, ang kinimagong naakay mga muscle strain, makakos na siya pain, nga tenderness ng dapita, or gastroesophageal reflux, kanang gitawag GERD. Nya naa kay swelling, kung labi na kung nauntog diha, no? Basig na igo ka sa imong haras or imong bulo na pagkuan nimo sa saging, no? Or whatever. Nya naa kay breathing difficulty. But we have to rule out some pulmonary problems like pulmonary TB, asthma or pneumonia, no? So kung mayong kag anemic ba ka, as we all know, ang hemoglobin count nato mo na basihan kung anemic ba ang tao, dili ba? Dili ang blood pressure, no? Kung balikon sa makadagan, nga susama ani nga problema, nga ang normal hemoglobin is 12 to 14. Ubos ang babae, taas ang lalaki. Kanya, we have to rule out cardiac problem. So akong isugyot nimo nga makikita gyud ka og cardiologist, no? Doon raman ang dalagit, pwede mamumungari sa syudad, na daghang kog kailang cardiologist dire, kauban ako sa akong clinic dire sa Chungwa. Daghang mga cardiologist dire, mamili lang kag kinsa imong gusto, no? So kung naa kay problem manggod ang pain, makakuan kita ang pain, mura siya dagan nga sa left side sa imong dughan nga musaka nga rin sa liog. So murag baytay murag gipisi, murag gipislit, burning, no? Nya continual pain ni siya sa chest for minutes. Nya panington ka. Nya murag ka og kasukaon, mo na imong gingon nga murag magluod ang imong ginawaan, kasukaon ka. Mao nang murag bukuan kag mga lisod pag ginhawa. So
kung maghuot ang imong dughan, siyempre, mura kag malipong, magisi ka, munusitid, murag kasukaon, uban yun, musukag yun. So, mao nang hinungdan. Go and see a cardiologist to rule out any cardiac problem. No? Ikatulong pangutana. Nagpatambal na ko ani sa tambalan nga binisaya ug matod sa tambalan nga nakasala kuno ko ug nga dili maingon nato, no, o mga supernaturals ba, dili ingon nato. Gipahalad mi og manok Bisaya apan wala may epekto. Mutuo ba mo ana, Dok? Ako lahi mo gud ako orientation. Nago din no mga butang aning kalibutan nga dili ma-explain nato og dali-dali. Kaya di siya, however, kuan nagyud ko aning mga tuo-tuo ba, no? So wala ko mag orientation kay medical. So kuan nagyud ko mo sa mga tugag cardiologist unya magpatudai ay mo dito kuan kag ECG, tudai ko blood test ug x-ray, no? Or pro-BMP kanang test bitaw sa heart attack negative ba o rule out cardiac problem. Kining manok manggod, minumdum lang ko dito sa nagpakaot kog bomba dito sa Kantaw Naga. Dingon na tong dahay tambalan dito o katong nag-drill nga, Dok, ato nang ihawan og kanding og manok para muagas. Dingon, sige, palit ang kanding og manok. Dingon na sa manok na lang, Dok. O palit kog manok, daghan ra ba kung gipalit manok nya dapoy mga old coins nga gi pa-prepare sa mao lagi to, nagtambalan. Huro tong ihaw ang manok. Dugo-dugoan dito kay mawalagi ko no. So sabay ning agas lang kadali wa man hantod karon wa gyud mo agas. Nagiduol na ko sa usa sa akong mga trabahante ning Dok bisan pagbaka pa itong yahon da di gina mo agas. Ko nga naman. Isa nga ang drill sa katong nagtrabaho da nahibilin man dito suod. Basta paita. Mura gyud ko gitamparos gyud ko pindakuha akong gasto. So mao nang ihaw-ihaw og manok usahay di ta ka tuo kayo. May pagkanon na to ng chicken barbecue. Klaro pa. No? Ikaw pa ito katapusan ng kapangutana. Musuol naman noon ang paghuot sa akong dughan nga lisod yun kong paginawa. Dili noon permanente. Sign ba di nga may sakit ko sa kasing-kasing? Pila man sa gasto kung magpa-check up ko og doktor niya ni. Well, kung wahisgot ta gasto, Dexter, wala gyud ko mo sa adto ta government hospital kay naamantay mga cardiologist po nga nag-work diha sa mga government hospital. And it doesn't follow nga substandard ni sila or inferior ni siya sa mga cardiologist nga naa sa pribadong hospital, parehara ni sila. So pag magkuan kag mga cardiologist as soon as possible para nga matindihan. Ang kinimagong heart attack, kung pananglitan lang na kay cardiac attack, makakos niya siya o kanang kuan, kanang gito myocardial ischemia. Bot pasabot, muubos ang blood flow nga to sa heart. O kung muubos ang blood flow nga to sa heart, that will follow nga ang heart, dili na kayo competent pagpump og dugo nga to sa different parts of the body, including the brain and the heart. Matrigger ni siya, Dexter, kung magkuan ka, mangusog ka, katong nahitabo nimong nagpasaan kag balani, no, or emotional ka, ubugnaw ang lugar, or nagkaon kag heavy meal, no, anang gabi, apil na ang sexual intercourse o kanang mga drugs, no. So kung simbako lang na ay mga taong daghan mga mag-heart attack o dili matabang, heart failure, or can be the reason nga nung mamatay ang sa katao. So go and see a cardiologist as soon as possible. O kanang manok na mong ihawon nga binisaya, mahimo ba kanon na lang na nimo? Ha? Maklaro pa, no? So daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Ellen Bathan. Kaming duha maning kamot ra gyud mi nga makalingaw ninyo, makahatag mig solusyon, tubag, kinabuhi ug kolor sa inyong mga sulat-suliran. Dili ka mo mangluod nga dugay mahatagan og pagtagad kay daghan gyud kawig madawat diri ka sulat-suliran ug dili maikog ug maulaw, daghan suliran. Why tawo nga suliran? So sa makausapa,
gikan kanamo di sa Radio Mindanao Network, Radio mo Nationwide Tatak RMN. Hinaot nga doon na sa kami kutlo nga pagtulunan karong adlaw. Daghang salamat o maayong adlaw.